Wow. Oh. Tipo 1, 1, 2, 3. So guys, alas 12:30 sa udto mga igsoon. Ako kining gituyo aron nga di kay traffic. Tama eh. So padung natagliko nganha mao kanang daan padung og Mactan. So let's go. Maayong adlaw mga igsoon. Karon adtuon ta ang Cordoba. Alang kanako, ang lungsod sa Cordoba maoy seafood capital of Metro Cebu. Yes, kahibaw ko igsoon nga anay daghang lungsod o syudad sa Sugbo nga anay daghang seafood sama sa Danau, Karkar, Talisay ug uban pa. Apan ang Cordoba ang labing daghang supply sa labas o presko nga isda ug ubang matang sa seafood nga duol ra sa metropolis. Wow, naawa pagod na. Usa sa mga rason mga igsoon nganong ang Cordoba attractive kaayo sa mga investors tungod kay ang kining Municipality of Cordoba na-connect na kini, direct nga connection sa Cordoba o dakbayan sa Sugbo ang Cebu City. Pinaagi sa Cebu-Cordoba Link Expressway. So mauna kini ang ilahang sentro mga igsoon, ang poblasyon sa Cordoba, although di na to magian ang ilahang munisipyo, but mauna kini ang ilahang sentro. Sukad kani adto mga igsoon ang kining Cordoba fishing village yun eh. So even until now, even today mga igsoon, nagpabilin paghihapon ang Cordoba nga fishing village. So right turn ta dim suod ta aning Centennial Road. Although adunay daghan sa ato ang mga igsoong Cordobanhon nga di na panagat o pangisda ang ilang panginabuhian tungod kay very well connected naman kayo ang Mactan sa ubang mga dakbayan sama sa Cebu City o sa Mandawi. So dunay atong mga igsoon nga ana-ana nang nanarbaho sa mga mall, sa mga hotel, sa mga resort o uban pa. But even until today mga igsoon, ana pay daghang mga ngisda o mga panagat sa lungsod sa Cordoba. Cordoba is 9 kilometers from Cebu City via CCLEX in SRP, and is just a few minutes drive, and 12 kilometers from Mandaue City via either Osmeña Bridge or Marcelo Fernan Bridge.
Boss, usa na boss? Ah, lumot? Proud sa mo na? Okay. Para paon sa danggit ang lumot. Muna siya trap. Nong, kana nong. Muna trap sa danggit. Panggal. Ano siya nga na? Panggal. Panggal? Anak si Lamson? Okay. Makita na niya mag-ison. Although ang uban na mga ison alang sa island hopping. Boss no? Island hopping ng ubang bangka no? Oo, kana. Kanang mga dagko. Para isla. Para isla. Para kada kailan napping na o kuan para buhol. Para buhol. Tapi. Tapi. O binabista na. Binabista. By the way mga ison, kanang sa atbang mga ison, mao na kanang buhol, kanang isla sa buhol. Ang gitumbok yun ani mga ison kanang diha. Ang lungsod sa Hitafe. Kining Cordoba mga igsoon, gibantok po ni sa island hopping. No, adunay daghang isla. Boss no? Mga pila ka buk isla dia boss nga adtuan sa island hopping. Daghan no? Daghan no? Oh, dagan. Hantod dron kusog pagyapon ang island hopping. Ada aruro kana. Ano aruro ba? Ato no? Langgo kana. Tunga na. Lutungan kana dako. Tunga na. Ya kaning gamay, sa man na? Kawagan. Kawagan? Okay. Naluyuan na doon na po biya na nga lusuan. Nalusuan. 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 White beach mo na no? Beach. Okay. Boss, thank you sa. Sige. So, karong adlaw mga igsoon, atong subayon, atong tanawon pagbalik mga igsoon kung ang Cordoba nagpabilin pa bagihapon nga isip nga usa ka fishing village. Tanawon nato kung ang ilahang isda o seafood nagpabilin pa bagihapong labas og presko alang sa mga Cordobanhon o sa tanang bisita sa Cordoba. Ano pinagko? Pero nara sa kanang net. Aro di matay no? Pila po kilo nite? 380. Lambay no? Lambay. Gagmay ning klase. Dunay dagko ani. Okay. Wa pa mo mag-display isda. Kunya pa? Asal pa. Ay na idanggit res pikas. Idanggit nga igsoon no. Presko kayo. Wow. Siga kay tino. Pila kilo nite? Ayun, kanon pa ni. Kanang karon pa kanang pilion pa ang kaning ngani ka dagko 240 ang kaning gagmay 180. So lain-lain nga size igsoon no. Ang dagko-dagko 240 nya 180 ni gagmay.
Boss, naghapon. Mga alas 3 kayo no, mag-display isda no? Alas 3. Di na kainit no? Doon na natin nakitang mga isda display. Tay, may hapon. Boss. Ano pa na nasud na. Boss, ma'am, lalanig po siya ma'am. Iparo pa na i-selection pa na display mo na karon ma'am. Dili ra. Ato sa upon. Sa upo ni dadon. Ano na ni tagian ni? Ano ni tagian? 445. Okay. Oh. Sila. 40 din. Ano na speakers? Pinoy. Di Pinoy, ba o Pinoy mo kadagan? Pasti puro tama siguro. Obog lagi puro. Kasi nga. Mir og singa ni ba na? Sa nung taa nga. Boss. Kakamenta na us. Boss, pala kilo ni boss. Pila kilo ni ma? Kani diri ka tapok. Madam. Dito iti. 280. Kering yan ni. Kering usaw ni. Ay na to. Sige, lain na sir. Ato sa ning kuno sila. Iko pa ni. Ipilian pa ni. Sorry boss, tabangko no? Ang sugbo gyud mga igsoon no. Kita kay gipalibutan man tag katubigan. Aduna gitay daghang isda. Basi asa ka kalungsod, basi asa ka nga syudad, dunay daghang isda ang sugbo tungod kay maskin asa dunay dagat. Apan ang kining sa Cordoba mga igsoon, lahi pod. Duna pod sila daghang labas presko kayo nga mga isda. Tara ug atong tanawon. Ang duhaw, pila ng duhaw? Ana kay 320 sir. 320 siga kayo. Ang kaning usas, tabangko no? Pila ni? Ana kay ama 220? 20. Lungaw niyo. Kino siya ni, ma'am? Lagan. Lagan? Pila po niya ni? Kana ka 40 na sir. 40. Boss. Ada tas pikas. Ma'am, mangapon. Tamarong mo? Kani pila ni tamarong? 50. Pila? 250. Kini 280. 280. Solid na. Solid. Kini nga kiros 350. 250. Katambak ni no? Kani uban kiros? Katambak ni tala? Heros uban. Kiros uban. 380 na sa bawah. Ada tas pikas. Thank you ha. Kawayan nun. Kawayan. 500 man no? Ha? 500 ni kawayan no? Oo. 500 ang kilo. Ako rasaw na. Oh. Unsaon ni te? Unsaon ni? Kawayanon nga mamsa. Kining kuan. Oh, Wa paring sa mo na nga. pure nokos. May nahanap kasi. Ano iban mo palit dito. Kini may lami kilawon. Ito pala ito. Ano ito? 280. 380. Ako rasaw na. Unsa ning isda ani? Tun akuan, lakting. Tuna yapon no. Tun naman Oh. original. Tuna. Wow. Mo pa. Tambak. Tambak. Ni, ako kasawon ba? Ni. Parang Ah. Wi anak bi kana hayag. Warang hayag anak. Oh. Saan niya? Pumpano. 400. Ni taas na pesos pumpano no? Selamat ya. Sus. Oh. Kuwas kamar naman. Tidak sa kanya mo di sa pun hali ni. Palit ko tamarong. 250 ang kilo. Doon ay kitong. Kitong mo ni ma'am no? Kitong. Kitong medium size. 350 no? Kaya ko gusto ka kilo. Dili. Doon ay dagang tilapia dari mga igsoon.
palit ko uska kilo nga kitong ako sang ipakuan og tinae og hasang. Oh, gusto ko pa kayo ngihi pagod. Okay. Lami po na oh. Lokot. Nahan ko na isagol sa kuan ba sa Tinoa. Okay, thank you. Ay, sukli, napalit sukli. Dito 2 kilong maon. Pad pa nino? Pila po kiloan eh? 200? 200? Gaya ko tunga lang. Kira, pwede na tunga. Piso. Oh. Wala lang taka-timing mga igsoon anang adlaw nga abundan yung isda. Pandun na yung adlaw nga daghan yung isda nga ni. Ma'am no? Karon di kay daghan no? Nihit pa. Ano, lambay oh. Dagko no? Dagko na siya. Tag 360 ang kilo. Tag 360 ang kilo. Napay dito sir niya. Ako din iguan para makuha ka. Nalito sir eh. Puti ba? Wag dagat. Ayaw ka ng tinaw. Mangamang na ang tag 360. Yan mo. Kang kilo. Kanate Oh. bao na tag 200. Ba, Sige nga ni boss. Kuwan. Kaya ni sir. Suwahan. Tambok ni sir eh. Kini mga Lami bahay. ni sugbaho no? Tambok ah. Basagahin sir. Ano nabi? Di ka tong para tubig yan. Kana mga bahay ma'am, mo tambok ni ma'am. Dala, maligyan ko na. Bayan. Te pila ning dagko kay nga kuan te. Tabangko man iti no? Wow. Pila? 240. Kanite pila nite? Wala. 20. Unsa na isda ah? Wala may mamisa sir. Ah. Ay, balik. No, na isda ano? Unsa na isda ni? Pangupin. Huh? Kaning konti, bao. 240. Ah, parehara aning parehara ang tabangko. Kani ay lami na unan. Oh, lami ka butong ko na. Pila ning kilo nito eh? 280. Disco kayo mga igso, no? Thank you, tiya. Ah, kanito ko 80. Utang kilo. Dito. Lita ko na boss, wait. Usa lang kilo boss, nya. Ha? Palit ang kinason mga igsoon. Litob. Cinta. Makapakuan sa dugo. Lagi. Mo ni ito sa kuan sir sa Talibon. Talibon? Oh, Talibon Bohol. Buhol. Ah, gikan pa rin buhol. Oh, kini sa Isla Noknokan ni. Ah, usang isla?
Nuknukan. Nuknukan nga island. Ah, okay. Kani boss, asa man ikan boss? Dire na. Coming sa siguro ni siya. Ah. Bosa kilo sir. Oh, Kana? punya. Kuha na ni. Salamat. 220 ra sobra ani ba? Oh, Lambay. Oh, sige. Oh, paigoy lang. Oh, goy. Sibo 1, 2, 3. So guys. Thank you kaya. Oh. Boss. Salamat boss. Thank you kaya. Salamat 1, 2, 3. Alipay taon ta. Tagaan taga may pakapin nga igsoon. Dini na human ang ato ang pagduaw, pagbisita sa lungsod sa Cordoba ug atoag yung napamatud-an mga igsoon nga ang Cordoba maskin tuod taliwa sa mga kalambuan sama sa taytayan gikan sa dakbayan sa Sugbo nga nagdaog pagdani sa mga lain-laing investors. Ang Cordoba usa sa mga best places to buy seafood nga class A og kalidad. Unya di lisod adtuon sa mga tao, ilabi na sa mga taga-syudad. Bisan pa man muuswag ang Cordoba ug madamlag tungod sa mga dagsa sa negosyo, ang Cordoba angayan magpabilin nga usa ka fishing village kinaham sa mga Sugboanong naghinam-hinam og seafood. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagkuyog kanako karong adlaw. Sa sunod na sad mga igsoon, amping kanunay og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay. Big shout out to sa tanan nato mga igsoon nga anaa diri sa Cordoba nga namaligya og isda, ilabi na sa to ang mga mananagat sa Cordoba. Thank you kayo kaninyo sa inyong pagdawat ninyo kanako karong hapon na.